mga kabataan karon ayaw pasagding mawala. Ikaw, ako, ug kitang tanan, usa ka gamhanang pwersa alang sa pagbag-o sa atong komunidad, sa atong nasod, ug bisan sa kalibutan nga atong gipuy-an. Mga minahal kong mga kaigsuonan, nahibalo ba kamo sa nahitabo sa atong nasod? Unsa ang atong mahimo aron maluwas, mapreserbar ug mapadayon ang hayag nga kaugmaon sa atong mga anak, ug sa mga anak sa atong mga anak, ug sa atong nasod mismo. Muhimo ka ba og lakang aron maghimo og pagbag-o alang sa kaayuhan sa matag Pilipino, alang sa atong nasod ug alang sa imong pamilya? Karon gusto na akong hisgutan ang gahom nga anaa sa matag usa kanato. Ang gahom sa pagbag-o ug sa pag-umol sa kaugmaon sa atong hinigugma nga nasod, ug sa paghimo og mas maayong kinabuhi alang sa atong kaugalingon ug alang sa mga umaabot nga henerasyon. Ang mao nga gahom dili lang para sa pipila ka mga tawo, kundili alang sa matag usa kanato. Ug kini gigamit pinaagi sa usa ka yano apan lawom nga buhat. Ug kini nga gahom mao ang pagbuto. Ingon nga mga lungsuranon, kita adunay katungod sa pagbuto. Ug uban niini nga katungod, nag-uban ang responsibilidad nga gamiton kini sa maalamon nga pamaagi. Ang atong mga buto adunay gahom sa pag-umol sa dagan sa kasaysayan, sa pagdala og positibo nga pagbag-o ug pagpanagot sa atong mga liderato. Apan pangutan-on ko kamo, pila ka kanato ang nagaseryoso niini nga responsibilidad? Pila ka kanato ang nagahin og panahon aron susihon ang mga kandidato, aron masabtan ang mga isyu, ug aron makahimo og maayo nga desisyon sa mga angayan butuhan? Mga kahigalaan ko, ang adlaw sa eleksyon nagkaduol na. Ang adlaw sa eleksyon usa ka espesyal nga adlaw alang kanatong tanan. Dato man o pobre, inilaman or ordinaryo, aron mopili og usa ka kandidato nga mosuporta sa atong mga panginahanglan, aron pamunuan og serbisyuhan kita sa patas ug sakto nga pamaagi. Ang adlaw sa eleksyon mao ang atong pinakadakong oportunidad aron magbutang og mga leader nga makadala sa paghimo ug mas maayong kaugmaon alang sa atong nasod ug alang sa atong mga anak ug mga leader nga makasiguro ta nga madungog ang atong mga tingog. Ang adlaw sa eleksyon mauusab ang atong pinakadakong oportunidad aron matangtang ang mga opisyal sa gobyerno gikan sa ilang mga katungdanan, labi na kadtong wala magbuhat sa ilang trabaho, sumala sa mga mandato sa konstitusyon, apan gigamit nila ang ilang oras ug ang ilang posisyon ug ang kaban sa gobyerno sa pagmaltrato ug pagpangita og sayop sa ubang mga tawo, magpatuman og mga balaod o mga programa alang sa ilang kaugalingong interes, ug wala magtagad sa tinuod nga mga isyu sa atong nasod, sama sa korupsyon, mabangis nga mga krimen, illegal na droga, kakulangan sa trabaho, kakulangan sa pagpangandam sa mga kalamidad, pagsaka sa presyo sa mga nagunang mga pamaliton, ug daghan pa. Hinumdumi, kita usa ka demokratikong nasod. Mahimo natong tangtangon ug mahimo natong ibuto ang mga tawo nga atong napili aron pamunuan ang atong nasod. Bisan pa niini, kini nga pribilehiyo mahimong walay pulos kung dili kita magkahiusa aron mangita ug suportahan ang mga tawo nga atong masaligan aron pamunuan ta. Kung kita nagkabahin-bahin,
Dili nato matangtang ang mga opisyal sa gobyerno gikan sa ilang mga katungdanan nga dili matinud-anon sa ilang mga panumpa nga sundon ug irespeto ang atong mga katungod ug pribilehiyo sa konstitusyon. Kung lisod ang pagtangtang sa mga opisyal sa gobyerno samtang nanglingkod na sila sa ilang katungdanan, bisan pa sa ilang mga sayop nga buhat, ang adlaw sa eleksyon mao ang atong dakong adlaw aron matangtang silang tanan. Mga minahal kong mga kaigsuunan, muboto kita nga maalamon. Muboto kita sa husto nga mga tao, ug dili sa kantidad sa salapi, ug dili sa ilang kasikatan. Bag-uho nato ang atong panghuna-huna ug ang atong sumbanan sa pagpili sa mga kandidato. Sa pagbuhat niini, atong giablihan ang pultahan alang sa tinuod nga pagbag-o sa atong katilingban ug sa atong nasod. Kay ang pagbag-o gikinahanglan alang sa atong nasod ug alang sa kalipay ug pag-uswag sa atong mga pamilya. Kung dili nato bag-ohon ang proseso, nganong mulaong pa man kita nga mabag-o ang resulta? Ang tinuod nga pagbag-o kinahanglan magsugod gikan sa matag usa kanato. Busa ako maghangyo kaninyo, seryosoho nato kini nga responsibilidad. Hinumdumi nga dili lang kita nagabuto alang sa atong kaugalingon, apan nagbuto usab kita alang sa atong mga anak, alang sa atong mga komunidad, ug alang sa atong nasod. Nagbuto kita alang sa mas maayong kaugmaon, usa ka kaugmaon nga giumol sa atong mga katungod, sa atong mga prinsipyo ug sa atong mga ambisyon. Unta gamiton sa matag usa kanato ang gahom nga anaa sa sulod kanato aron maumol ang atong kaugmaon ug sa paghimo og mas maayong nasod alang sa atong kaugalingon ug alang sa umaabot nga mga henerasyon. Daghan kaayong salamat. Palihog ang